Daghang tambal nga mga herbal makaayos sa atong lawas. Ang bulak sa katyubong ikatambal sa dunay hubad. Mga dahon sa bayabas ikatambal sa mga samad. Ang mayana ug saging ihampol sa hubad. Ang mga dahon sa tubag-tubag itambal kon mapiang ka. Ang mga dahon sa halipon lakaon tambal sa bughat. Ang loy ang pabukalan imnon tambal sa panohon. Ang ahos ug dahon sa tanglad tambal sa